mao nang pantay ganita og tindahan para magwapa. Char lang. Apil nagatong ka tinggoan sa unuan. This is good for the skin. It's Ivana bleaching cream. You can magbabadra ka o pila 30 minutes or 1 hour. It depends on you. Pwede po ugmaan na. It smells so good, and wala man ako nagtarong kay nagdali-dali man ko. So anja daghan pong samok sa buhok. Kaya sa naman Tagalog, Bisaya, English. Lagi. Bantay ko sa tindahan man dyan. Nagkapipog ko. Nagawat pa ko sa bayan. Yaw pa man. So, panalaman na to o bila. 100. Para ko lingaw. Namilingaw. Manjo kayo namilingaw. Para. I can buy myself flowers. Talking yourself.